Hello guys, karon maghimo ta og saluna. Manok na sa manok. Guys, manok. Kinahanglan pakuwahon ang manok usa kaon. Nagaling ka og kamatis. Asin. Magbutang ta og bitsin guys. Spices. Ug atong mga ingredients nga gulay, tatas, carrots, zucchini ug kaning batong okra. Balik ta dire. Ingana paghimog sa luna guys, ingana paghimog ug idam-idam dire sa Qatar sa luna.
Pabukaw na to siya sa ilunod ang mga gulay. Patatas, carrots, zucchini o batong, sugay-sugayon hantod na mamix, hantod maluto. Mala na siya guys. Okra. Kanang okra niya panay butang, inig ka kuan luto na sa uban kay para dili malata. Ang atong spices gibutang asin lang siya ug kani maura na siya ang spices. Ang manok ani tunga ra ang manok ani gichop ug gagmay ug gibutang. Ang unang gilunod ani tuan to siya. Bombay, kaman ang manok. Mao na ang process. Wala pa siya nibukaw, wait sa bukaw atong takuban. Ang okra guys, na siya. Ang kamatis, tangan mong init nga tubig ang ihang kuan kay para nindot ang ihang pagka-blender. O na siya dapat. Okay, o na siya. Kinanglan siya mubukaw ha, pabukawon mo siya hantod maluto pa ng gulay ug haptok na ang gulay ilunod nimo ang okra guys. Ibukaw na. Ko nagkayo ani dili kay kusog guys, medium heat ra para mindot ang iyang pagkaluto. Ini ang inyong sibuhan ng talog ha. Walingaw, salamat sa pag-subscribe nako. Thank you so much. Daghan pa mga video buhatan sa sibuhan ng talog sa subscribe na mo. Ang okra pang last na siya guys. Kanang ron sa bitaw ang gulay lami kayo.
mao na niya siya guys. Kinang sibuhan talog at your service. Thank you.